Hello guys, majang adlaw yung tanan. Jadi ana day mi daris tubigon, di pa jud mi dugay niabot guys. Nagkabageud Miss Mayor sa mangdang sinako og binaldi. Anja guys karon day guys, padung napod si Ate Ruby og si Ate Jijin og si Kuya Junjun dari padung guys sa tubigon kasi Ate Ruby may magluto sa pista pohon. Ning uban kuno si Lexi. Namagas kunog uban, absent pa absent. Ni-absent laman, absent si ugma na kazungit na. Absent si ugma na nangit kuno sa jang ma'am. Kay gimingaw na kuno na ho. Pila pa may kasi manawa nagkakita. Diya pa daw na sila, jagawan-uwan ra badaari. Dara dag mangga guys dia, katong mga gipangkuha. Na yelo na kabangaan. Arang aslo maraman makakeg balatian. Excited ko nga slick ning uban ningaw na pug ko madugalis mayor kay nag utrog huna ning uban kay gwa pa malisod jud kog samot ning uban diyan nagbit-bit sa isa ka ikubag nga bingka kay ag ubi ukuan kanang ubi o kamuti kay sud na sako. Na high blood pa di ko pag-abot na rin Carmen. Kaya imbis kayo magbahan may para dali mo abot. Hindi na pina-high blood. Arang dugaya man agbahan guys. Isa ka oras may hinuwat ito sud sa bahan. Dugay ag driver kasi sige pagpangitag pasahero. Pag sin magwa na pasahero. Ang isa ka oras dyan pud may hinuwat. Mo nang madulay maminabtag uwan. Kaloyan mo dito mas Ginoo. Ito mong dagas to. Mato pag baldi ka nakaabot og tubigon. To baldi guys. Diya ka nang ibabaw. Bingka gyapon na isa ka baldi nga bingka guys. Diya ka nang ibabaw. Bingka gyapon na mong patanawan guys. Napoy kuan ka nang naisa to. Sarungsong. Ay pag bingkag baldi kin abot pag tubigon damo ni sarungsong guys. Sarungsong mura siya og kuan ice cream. Na mura ice cream. Tag 10 siya guys kaning sarungsong kaning bingka moy tag 50 na mo nang gingan guys nga tag 15 mahal na. Kay ag asukal kuno ron nagpasulabig ka mahal. Ingon nagtighimo daning bingka. So guys, watwat ako kay ang dawin ako na sila Lexi. Hinlop ako dari. Ha? Wano may kita ng sayaw si Aya gabi eh. Kayo makabalik kahapon. Diya. Ingat sa tiyo suarang dighana man di ko pagtaw guys. Maurag yapon kung tanaw may kay di yapon may makakita. Kay aliit ang mga tawo sagol-sagol pag mga baho. May bahong bisong unsa. Bahong bog. Hinanay rin ganina ning hilak. Kay ang gibinuangan nga. Basig di ko kauli sa mga birthday na yun. Nahilak man noon. Ang gibinuangan ba? Mingaw na kuno pud sila dagto kawa ni manunaway. Hello guys, diyan na dagang bibi kulot. Niabot na sila guys, ganina ran sa humanap ng hinlo man mi. Mo na karon pa ko na video. Ang kami kay nadung na may salad yung so ay labay migrom. Nilapa sila guys dari. Dito sila unahan pa katong ano manggi prosesyon na niabot ko sila dito sa ibabaw. Kay ag naingon Ate Julie kay puwa nga gate man anja kay ag pintal dari kay giutro naman nag-green naman mo na sila kapasulabi sa color sa pintal na green naman. Sabi kamusta man ka be? Pira. Happy ka kay nanas mama? Lipay ka excited ka mo list birthday nanay? Pag ginaunhan dyan ni dyan kuan guys ning gakus na ho ning kiss anja
Ningan nga, mag-Jollibee ko numi. Kaya na ako na ko'y kwarta. Jollibee og sanina mo di piot og di gab. Takura. Di lagi mag-hilak-hilak, kaya mag-work si mama, aron maka-Jollibee ta. Sa mo yung gi-work. Pagkaon sa... Unsa? Kasi yung mag-work. Kay pagkaon. Kasi yung mag-work. Dani, rilo. Naitawdan mo ba? Lisod pa, dun sa mdeta, iro. Sit down, dari. Nandun ko. Unja, nga nung ning absent man ka? Say ko, muan ni mangko. Kami nga ko ni mo. Ngayon mag imong ma'am. Na, muad to ko sa tubigon kay ning trabaho si mama mo. Muad to ko sa tubigon kay nga mama. Yeah. No ka. Ako ra imong gikamingawan. Unja lagi na magbula-bula kay nay uwan nagisig uwan dere guys. So sila si Ate Joshua sa kuan. Basa na be. So sila sa Alturas kaya nagipampalit. Sila tong mayor og di Ate Ruby. Hindi si Ate Gigi nag si Ate Kuya Junjun tada dito nag-ato si Kuya Junjun sa kuan electric pan. Dada mislik si Dari magdungag na po kurong taod. Jabe, mudungan kang mamag-ulig-ilis siya ha. Manay iro. Dito ma. Nilang po. Mama at doon. Sa itikuro sa iro ka atos baga sa Alicia. Ito mamaak, hindi mo pasakitan. Mamaak do pasakitan. Nilang mo naman ko. Cute na babi. Kasi color sa iro. White. Sit down lagi na rin. Ugay. Maraming kadagis. Bisyong. Oy, mag-greet tayo kong happy birthday ni Dods. Ni Dods, guys. Kagas. Nga taga Sierra Yunis. Birthday ni karon guys. Nang-imbitar man to na mo. Wajud ko nakaadto kay... Wako nakaadto guys kay busy man mi. Dahil mag-gusto bigun. Nakauli ko das birthday tiri. Balik na po. Mo nang wajud ko nakaadto. Pasensya na dad. Nabasensya na kag najud ka Dods sa imong... Salamat ka naman sa imong pag-imbitar na mo. Sunod na raman pud puhon-puhon. Huwag di na may busy. Ma. Kuan di ma. Kita ko di mo. Ma. Nasa man. mamitiri tagta mo? Gimingaw ka mamitire? Mo di excited pag agalis siya. Excited ka ni mamitire o sa ero? Sa iro sa mamitiri. Ni nanay di ay. Nanay po. O sa kanding di ay. Wapag kita sa kanding ni mama no? Nato no? Hindi na mama. Di Di na mo kaon ng babulgam? Di ay. Bukaan di babulga maganding. Ila ka majuli kay mo kaon ng babulgam. Tiyaw. Sagbot manggod to. Babulgam ko ng kanding guys. Nagkaan ko ng babulgam. Hindi ko wanda ari. One light. Smile. Na guys, nagkuan dari sila Ate Janet guys. Nang nagtrabaho dari ka nang nay gawas. Desteres na. Ag tayras na iskadyo. Na sinaw. No, narang ipadya. Kita gatong himisong dani og pag-dress kay sinaw man ha. Na naglingkuranan bago nang pinintalan. Binarnisan di ay binarnisan. Gauwan na, si Guwan. Cute lagi ni. Pascraft.
Grabing init. Speakers. Oo lagi. Tawid ang tatadatot eh. Hapit pa dito. Ato skin na pikas. Na to. Ito man mi ganina. Nag-uniform man. Alam mo babayro na dakban niya sa. Ingnan nak di ba di mo ka maumubasa nga no walking. Pamilya. Ayaw ko. Ready? Salamat lang. Iya, te, salamat lang, te. Nagkot rami. Salamat na kayo. Okay mo. Hello guys, so karong hapon na guys. Pada mahanga kanang ning abot mi ni Ate Joshua Cebu kay niuban ko ni dyan nagpa-check up kay dyan sakit parahan ni Tere. Ganihang adlaw, ganiha guys, dito mig Cebu Saljo alas 5 mininggikan. Na-check up dyan na, di pa po midugay na uli. Daday pasalubong si Lixie, gikan ni Ate Janet, pareha sila ni Aya. Nagipareha sila. Minum, man sa mga Ate Janet? Salamat Ate Janet. Kisgaw, kadang. Salamat Ate Janet. Thank you Ate Janet. Sa Macdo po nila ganang buntag, ilahang pamahaw, Macdo ipalitan sila. Atong Happy Meal nga na tabanduaan. Ja first time na nakadtukuan guys, Santo Niño sa Cebu. Jagi mi nga kang mama nga ka-reject naman mi. Ha? Shout out LL. Gira pag sounds. Remember Lady Gaga? Nja. Siapa na? First time na nakatukuan guys, Santo Niño. Nanguhan po mi dito na nagkut. Ako Ya dato mi nagpa-check up sa Chongwa Bato nga hospital. na. Kay natukaran man gud gabi si Ate Joshua para sakit na tiri ba guys, mo nang gidali pa-check up. Ja guys, mara ni mong vlog rong adlaw guys kay kabisi na pud mi diri kay pista na og mapuhon. Mara ni mong vlog rong adlaw guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw ug God bless na tong tanan. Amping ko kanunay. Bye-bye.